kay ang kanunay nga nagbuhat sa pagpakasala, iya sa yawa. Maangkon ta sa yawa, mga kaigsunan. Maangkon ta sa yawa. Kung magsigi kita paglapas-lapas sa ayang mugo. Makausap pa mga kaigsunan, maayong adlaw kaninyong tanan diin kamo magkatanaw nining atong video. Igala igsoon, welcome sa atong panag-uban karon nga mga takna alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Diin atong pagatun-an karon nga importante kaayo nga topiko dinis balang kasulatan kun unsa ka importante ang balaod sa Dios. Abi niyo mga kaigsunan, daghan kay mga argumento karon sa tibuok kalibutan nga mag-aaway tungod kay nagkalain-lain ang mga panghuna-huna mahitungod sa balaod sa Dios. Ang uban mga kaigsunan, mangusog sila nga nawala na ang 10 Commandments tungod kay giilisa na kini siya sa gugma. Mao na siya mga kaigsunan nga munang makaingon pug ko nga kana bang kinahanglan higala igsoon magtuon ta sa Bible, ato ibutang sa ato ang prinsipyo nga kung magtuon ta sa Bible kinahanglan walay ligsan ang uban nga mga bersikulo nga naa sa balaang kasulatan. Gani mga kaigsunan atong masabtan kung unsa atong sayron karon, kung unsa ka importante ang kasuguan sa Dios. Ini mga kaigsunan, ato gini siya nga pagasayron tungod kay ang Dios sa diha nga siya nagasulti sa balaang kasulatan, sa diha nga nagbuhat siya og tao, matod pa dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13. Gani mga kaigsunan, nagsulat dinhi ang usa ka manggialamon nga tao nga mao si Haring Solomon. Nga matod pa dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13, tataw og tin-aw kay mga kaigsunan nga nag-ingon sa dinhi, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dugog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Higala igsoon, ang katungdanan sa tao dinhi nahimutang sa kalibutan, mao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Abi ninyo mga kaigsunan, nganong nakasala si Adan ug si Iba? Tungod kay ilang gilapas ang sugo sa Dios. Unsay sugo sa Dios? Kung atong basahon ang Genesis chapter 3, ang sugo sa Dios mao nga pagdili sa pagkaon sa kahoy nga nagpaila sa maayo ug sa dautan. Sa diha nga ilahan gilapas mga kaigsunan, sila nakasala. Buti pasabot higala igsoon, sakto ang giingon ni Haring Solomon nga ang katungdanan sa tao mao ang pagbantay sa sugo sa Dios. Mao ni siya magkaigsunan, ang mga tao karon sa tibok kalibutan naghimo na og kalain-lain nga mga panghuna-huna mahitungod sa balaod sa Dios. Ang uban mga kaigsunan moingon sila nga ang napulo ka mga sugo sa Ginoo naduha na lang. Ang uban pod moingon sila nga ang kasuguan sa Dios iya lang sa Israel. Ang uban pod mga kaigsunan moingon sila ang balaod sa Dios taman ras kang Juan. Abi niyo magkaigsunan, sultihan talang gid mo. Ato ibutang sa atong hunahuna kun ang balaod mawala. Pertiging gubuta higala igsoon. Gani kun moanha mo sa inyong mga lugar, kun walay himuon nga ordinansa ang ato nga mga barangay kapitan diha, abi niyo magkaigsunan, sultihan ta mo pertig pagkagubutas kalibutan. Mao na nga ang Dios naghatag siya katungdanan nga atong pagabuhaton nga mao ang pagtuman siya nga sugo, nga kining maong sugo mga kaigsunan ato kining ipasikad sa gugma. Mao na siya mga kaigsunan ato manggo dili mo nang makaingon ko nga atong sabton kung magbasa ta og Biblia tungod kay sa diha nga pag-ingon ni Jesus Christ, pag-ingon niya dinhi sa Mateo 22 versikulo 36 hangtod sa 37. Nga mingon siya dinhi, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Og si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo. Ang ikaduha, solo-samara sa mao nga mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Marang uban mga kaigsunan moingon sila, ang kasuguan na wala ang napulo ka mga sugo unya na ilisan sa duha, which is pertigyod kasayop nga prinsipyo mga kaigsunan. Tungod kay kaning napulo ka mga sugo mga kaigsunan, kining kasuguan sa Dios
Iya kining gipakita, gipasikad kiniya pinaagi sa gugma. Nganuman, kay kung walay gugma ang tao higala igsoon, dili gayod siya tuman sa sugo sa Ginoo. Muna nag-ingon ang Juan 14 versikulo 15. Matod pa dinhi sa Juan kapitulo 14 versikulo 15 nga nag-ingon siya dinhi, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong sugo. Buti pasabot mga igsoon nga ang meaning sa kasuguan is love. Gugma na siya mga kaigsoonan. Kanang napulo ka mga sugo mga igsoon, naa diha ang giingon ni Jesus Christ sa Mateo 22 versikulo 36 ug 37. Kanang Exodo kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 17, ang isa, duha, tulo, upat ka mga sugo, mao ka na ang buluhaton nato nga nagpakita nga nahigugma ta sa Dios. O gikan sa verse 12 to 17, nagapakita usab ka na siya sa atong gugma ngadto sa atong isig katawo. Unang sugo, ayaw pagbaton og laing Dios, ayaw pagsimba og laing Dios. Ikaduhang sugo, ayaw pagbuhat og larawan sa bisan unsa nga mga linilok dinhi sa langit, maingon man sa langit ug ganhi sa yuta, ingon man sa mga butang nga naailalom sa tubig nga naailalom sa yuta. Ikatulo, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Ang ikaapat, hinumduman nato ang adlaw ipapahulay ug ilho nato nga balaan. Mao na siya kanang upat ka mga sugo magkigsunan, mao kana ang kasuguan nga gihatag ni Kristo sa Mateo 22 versikulo 36 nga mauna atong bulaton nga nagpakita nga atong higugmaon ang atong Dios. Verse 12, higugmaon nimo ang imong ginikanan, tahura ang imong ginikanan. Higugmaon ang silingan, ayaw pagpatay. Higugmaon nato ang silingan, ayaw panapaw. Higugmaon nato tong silingan, dili ta mangawat. Higugmaon nato tong silingan, dili ta magsaksig bakak batok sa atong isig katawo. Diba? Dili ta mamakak. Higugmaon nato silingan, dili nato kaibgan ang butang nga iya sa atong silingan. Mauna siya magkaigsunan ang direkta nga pagkasulti nga sa diha nga si Kristo maingon siya, higugmaan nimo ang Dios, higugmaon nimo ang imong katawo, mauna siya nga tumano nato ang napulo ka sugo. Mauna siya magkaigsunan, tumano nato napulo ka sugo. Matod pa dinhi sa balang kasulatan sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16. Nay usa ka tawo dinhi mga kaigsunan nga nangutana aron siya makakabot sa kinabuhing walay katapusan. Matod pa dinhi sa verse 16. Og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron mapanag-iya ko ang kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong nangutana ka man, ikaw kanako may tungod sa maayo, ana ay usa lamang ka maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantahi ang mga sugo sa Dios. Kaniya nangutana siya nga nag-ingon, hain man ini. Si Jesus miingon, ayaw pagbuno, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ug ayaw pagsaksig bakak. Kanang giingon ni Jesus Christ mga kaigsunan, mauna ang kasuguan nga naa sa napulo ka mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw pagbuno, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, mauna siya ang naas napulo ka mga sugo mga kaigsunan. Sa laktod nga pag-istorya, sa diha nga miingon ang usa ka tawo, unsay akong buhaton aron ko maluwas, ang tubag ni Ginoong Hesus, bantay ang sugo. Bantay ang sugo. Sumuna siya mga kaigsunan. Mauna ang sayop nga argumento nga moingon kung ang balaod wala na. Gani mga kaigsunan, sa diha nga karon nga kapanahunan atong masayran nga ang mga katawhan karon dili gyud sila gusto sa balaod sa Dios. Nganuman, kabalo ba mga kaigsunan ug kinsay una nga naa dinhi sa kalibutan nga gusto gyud nga ang mga tao magsupak-supak sa sugo sa Ginoo? Nakabalo mo? Kung atong basahon ang sinulat ni Apostol Juan mga kaigsunan, sa Juan kapitulo 1 Juan kapitulo 3 versikulo 8. Ang naghimog pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala sukad sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa binuhatan sa yawa. Abi niyo mga kaigsunan matud pa, ang naghimo sa pagpakasala iya sa yawa. Munang gusto ang yawa magkaigsunan nga walaon ang kasuguan. Kaya kung muatras ta sa verse 4, sa 1 John chapter 3 verse 4, ang tanan nga naghimog pagpakasala, naghimog paglapas sa sugo.
Kay ang paglapas sa sugo mao ang pagpakasala. Buti pasabot mga kaigsunan, una nga nasuko sa maong balaod si Satanas. Muna bantay ta karon mga kaigsunan kun irihis gali ta sa 10 commandments mga kaigsunan. Remember, si Satanas maoy atong amahan. Nganuman, si Satanas mismo mga kaigsunan, gusto niya nga walaon ang kasuguan aron nga ang tanan kanunay nga nagpakasala. Kung atong basahon sa Good News Version ang kining 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 8, matod pa sa Good News Version, ang tanan nga nagpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. Laktod na siya nga direkta nga pagkaistorya sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Mauna nga kung ikaw karon irihis ka sa mga kasuguan, kung supa ka sa sugo sa Dios, hinumdumi igsoon, gilingla ka sa yawa. Gusto sa yawa mga kaigsunan nga imong supakon ang sugo sa Dios. Nganuman sa diha nga kasupak kita sa kasuguan sa Ginoo, iyahata. Pero kung atong tumanot ng sugo sa Ginoo mga kaigsunan, matod pa dinhi sa sinulat ni Apostol Pedro sa 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 3 nga nag-ingon, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini, nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili bugat. Mga kaigsunan, matod pa dinhi, kung ato kunong maila kuno nato nga nahigugma ta sa Ginoo, kung atong tumanon ang sugo sa Dios. Mao nang si Satanas dili siya gusto nga atong pagatumanon ang sugo niya, ang sugo sa Dios, nganuman kay mahigugma di ay ta sa Ginoo. O hinumduman nato mga kaigsunan, ang sugo sa Dios dili bugat. Klaro kay mga kaigsunan, nga gusto ni Satanas nga ang tanan nga mga tao maglapas-lapas kanunay sa iyang mga sugo. Kay matod pa sa tong gibasa kaganina sa 1 Juan Kapitulo 3 versikulo 8, kay ang kanunay nga nagbuhat sa pagpakasala iya sa yawa. Maangkon ta sa yawa mga kaigsunan. Maangkon ta sa yawa. Kung magsigi kita paglapas-lapas sa iyang mga sugo. Pero kung ato kunong bantayan ang iyang mga sugo mga kaigsunan, atong gihigugma ang Dios. Matod pa sa 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 3, mailan nato nga kita nahigugma sa Dios kung atong gibantayan ang iyang mga sugo. Kay si Satanas mismo mga kaigsunan, matod pa sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 17, ang dragon mga kaigsunan nasuko pag-ayo sa tanan nga nagbantay sa mga sugo sa Dios. Matod pa dinhi, Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 17, unya ang dragon nasuko batok sa babae ug miadto siya aron sa pakigubat batok sa tanan nga uban pa ang mga kaliwat sa babae sa mga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug nagkupot sa pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus. Ug ang dragon may barug diha sa baybayon sa dagat. Abi niyo mga kaigsunan, kung atong pamalandungan pag-ayo, kinsa ning dragon? Ang yawa. Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 9. Dragon, bitin, serpente, yawa. Ang yawa mga kaigsunan nasuko pag-ayo sa kaliwat sa babae. Kinsa ning babae mga kaigsunan kung magisgot sa Revelation chapter 12, iglesia. Kinsa ning ang dragon may barog taliwala sa baybayon sa dagat, unsa ning dagat? Pinadayag 17 versikulo 5, taliwala sa katawhan. Galaigsoon. Ang kahulugan sa dagat may kaigsunan o sa tubig, katawhan. Mao ang dragon naningkamot sa pagwala sa balaod sa Dios ug siya may barog ni pataliwala sa daghang mga tao. Busa mga kaigsunan, sa tibuok karon nga kalibutan, gamay ra kaayo ang nag-indusar sama sa mga Seventh-day Adventist nga naga-indusar nga pagatumanon gayud ang balaod sa Dios. Kay kasagara karon ang imong madunggan mga wali mga kaigsunan sa nagkalain-laing mga tinuhan sa tibuok kalibutan naga-reject mahitungod sa napulo ka mga sugo sa Dios. Abi niya mga kaigsunan, nganong gusto ni Satanas nga atong pagasupakon ang nganong nasa na kini ang gusto man sa kaaway nga ato nga pagasupak-supakon aron maiyahata. Mao na siya mga kaigsunan nga kung ato pamalandungan pag-ayo, ikaw ug ako karon mga kaigsunan, kung naaman ka karon sa usa ka pundok nga nagasalikway sa kasuguan sa Dios, balik na yung taon,
balik ta sa pagbantay sa sugo sa Dios. Musugot mo sa dili magigsunan kamo nagtuman na. Nagtuman mo sa kasuguan. Nagsimba mo sa Dios, wala mo ni simba sa yawa. Wala mo nagpasipala. Wala ninyo gigamit ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Ang uban, siguro nakahimog larawan. Ang uban pod wala. Pero nagtuo ko nga kamo ni subay na gid ana. Ang siyam mga kaigsunan inyo naging gituman. Wala mo nagsupak sa iyong ginikanan. Wala mo nagpatay, wala mo nang ngabit, wala mo nang nangawat, wala na makak. Gituman na ginamang kaigsunan. Kana lang yung ikaupat nga sugo. Ngano nga gusto mo na nga walaon ni Satanas, nganong kana ramang gyud ng ikaupat nga sugo. Sa tinuod lang magkaigsunan sa siyam nagtuman man mo. Ang kinitanan nga mga anti-10 commandments nga mga tao nagtuman man is kasuguan. Pero kana lang ging usa mo'y wala gituman. Nganuman sunod mga kaigsunan atong pagahisgotan ngano nga kani ramang ging ikaupat nga sugo nga wala gituman sa mga katawhan. Mao nay panlimbasugan gag ayo ni Satanas ngayang pagagubon. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Kining ato nga gitun-an nga kasuguan walaon ni Satanas. Pinaagi sa pagsupak-supak. Dili man mabalakas sa Satanas mga kaigsunan bisan pag inyong tumanon ang siyam basta nalay isa. Matod pa sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 ang naglapas sa usa lamang kasugo nahimong manilapason sa tanan. Dili makapasar ang argumento mga kaigsunan nga ang kasuguan dili makapamatarong. Dili kapasar nga argumento dinis bala ang kasulatan. Tataw og tin-aw kaayo mga kaigsunan sa Roma kapitulo 2. Atong mabasa siya mga kaigsunan nga ang kasuguan makapamatarong mga igsoon. Roma kapitulo 2 versikulo 13. Matod pa dinhi sa Roma kapitulo 2 versikulo 13 mga kaigsunan. Kay dili ang nagapatalinghog sa kasuguan maoy mamatarong atubangan sa Dios. Kun dili ang nagatuman sa kasuguan mao ang pakamataronganon. Ha? Klaro mga kaigsunan. Ang uban maingon sila di na kinahanglan ang kasuguan kay ang kasuguan dili makapamatarong. Pag sure, ang kasuguan makapamatarong. Roma 2 versikulo 12. Ang uban maingon sila ang kasuguan dili na ngayon tumanon kay ang kasuguan dili makaluwas. Wrong. Juan kapitulo 2 12 versikulo 50. Atong basahon mga kaigsunan ug unsay giingon ni Juan kalabutan sa kasuguan. Juan kapitulo 2 12 versikulo 50 nga nag-ingon. Ug ako nahibalo nga ang kahulugan sa iyang mga sugo mao ang kinabuhing dayon. Di ba? Sa atong gibasa kaganiha mga kaigsunan sa Mateo 19 versikulo 16, adunay usa ka tawo nga niingon, Ginoo unsay akong buhaton aron ako makaangkon sa kinabuhing dayon? Unsay gitubag ni Kristo? Bantayi ang mga sugo. Unsang mga sugo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pang makak. Igsoon mauna nga dili makapasar nga argumento nga moingon nga ang kasuguan dili makapamatarong, sipyat. Moingon nga ang kasuguan dili makaluwas, sipyat. Abi niya mga kaigsunan sultian talanggid mo ni ana nganuman tungod kay daghan kay mga tao karon nga supak sa napulo kasugo. Ang rason nga nag-ingon nga kuno ang kasuguan lisod tumanon walay nakatuman sa kasuguan. For your information mga kaigsunan, sa balaang kasulatan si Abraham nakita nga nagtuman sa sugo sa Dios. Si Job nagtuman sa mga sugo sa Dios, hingpit at tubangan sa Ginoo. Moingon galitag hingpit mga kaigsunan, bot pasabot nagmatinumanon sa sugo sa Dios. Dili ta makaingon mga kaigsunan lisod tumanon nganuman sa atong gibasa kaganina sa 1 Juan kapitulo 4 5 versikulo 3 ang kasuguan sa Dios dili bugat. Mao na siya mga kaigsunan ato ginahinumduman. Usahay gitaptapan lang gyud ta sa wali sa atong mga leader ba nga walay makatuman sa kasuguan, ang kasuguan lisod tumanon, ang kasuguan iyara sa Israel. Ang giingon dinhi mga kaigsunan dili iya sa Israel. Tanan nga mga tao higala igsoon matod pas Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Tanan nga mga tao patumanon sa sugo sa Dios. Mao na nga higala igsoon hinumduman nato atong hinuklugan ang atoang kaugalingon. Kung usata sa masuko kung naay maghisgot og 10 commandments mga kaigsunan, hinumduman nato mga kaigsunan, ang unang nasuko sa balaod sa Dios mao si Satanas. Hinumduman nato mga kaigsunan,
Kung irihis kita karon, akong usbon, kung masuko kita, kung hisgutan kita ginapulo ka mga sugo, inumduman nato mga kaigsunan, basin, di ko mayong basin, naapagyud ta sa poder nga iya ni Satanas. Kay si Satanas mismo nagahatag og pamaagi aron nga iyang bungkagon ang balaod sa Dios. Igalaigson, pasaylo ako ninyo kung usahay medyo bugat ang mga bersikulong atong ginabasa. Pero matod pa sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 16, inyo haba akong gikasilagan tungod kay inyo, gisultihan ko kamos kamatuoran. O kining kamatuoran mga kaigsunan, matod pa sa Juan, nga kining kamatuoran, magahatag kininatog kagawasan. O kining kamatuoran, magahatag kanato og kaluwasan. Igala igsoon. Inumduman nato itong kinabuhi. Matod pa sa balaang kasulatan, Hebrehanon Kapitulo 4, versikulo 7, ini kadungog ninyo nining mga pulunga, ayaw ninyo paghahiang inyong kasing-kasing. Muna siya mga igsoon, nga nini mga takna, ako nang hinaot, nga amigo gid tantanan. Kini siyang ato nga pagpahayag, dili kini siya pagpanghilabot sa lain nga mga sikta o mga tinuhan. Ato lang gipadayag kung unsa ang kamatuoran nga naa dinhis bala ang kasulatan. Atong gipakita mga kaigsunan nga ang kasuguan, ang pundasyon din ni ana, mao ang gugma. Sunod mga kaigsunan atong hisgutan nganong nga kining gipasabot magid ni Kristo nga ang pagtuman sa kasuguan pinasikad sa gugma. Hinaot unta mga kaigalaan, mga kaigsuonan nga naa ka moy matun-an ning ato nga pagtuon karon. God bless o ang Ginoo magauban sa matag usa kanato.